today I'm going to make a different vlog. So kay nakaabot ko og 1K subscribers bisan wala kay ko nag-atiman sa akong YouTube the past few months. So I was surprised and of course thankful kay naagi hapoy nag-subscribe bisan wala nay upload nga video no kay wala na ko kaatiman tungod sa coronavirus. Wala na kay mi nagsigi og travel sa mga dugol nga mga syudad or mga nature sa forest, sa waterfalls. So na stop jud mi, wala na kay mi gawas-gawas. Karon I thought paghimo ko og special vlog nga involve ang two of my childhood best friends. Today it's a sort of an episode. So kung si Tony Gonzaga na ay Tony Talks, of course di sa ta magpaawahi. So naasa G Talks. So today I invited two guests. So mauna to akong giingon duha sa suod sa akong heart ug sa bulsa. Sa apilsad no kay every time na ami mga kalaki na ami mga gustig orderon magpasa-pasa rami kisa tunay kwarta mo ibubayad. So kasagaran na agid nako kay namo ko gipakuptan dito so maura ti puli-pulion og gasto og nay mga gipang order online sa live. So kani sila as in busy kani sila nagbaw pa ko og fix sila mga schedule kay ang ilang mga manager as in stricto kaayo. So pinili ra gid ang ilahang guesting. So happy ko nga granted nila ang akong invitation. Help me welcome our first guest. So he is soon to be businessman. Insured na niyang kaugmaon kay daghan kay ni siya giapilan nga mga insurances no og mga investment og ni resulta na gid ang iyang pagka hardworking. So mga fruit of labor niya karon hapit na mga kita. Next guest is also my childhood friend nga right hand ako usahay pero usahay ma left hand side kay naay mga sugo nga matuman or naay mga sugo nga napalpak pero gamay ra kay na nga mga palpak. Kasagaran gyud maasahan gid siya permino og na ako'y mga ipanghangyo. So permi gini siyang madali-dali na ako. So in short tuo nga kamot gini nako siya. So businesswoman sa ni siya. Nakasud na ni siya mga online selling, mga RTWs nga mga products. So sikat kay ni siya sa ilang lugar kay permira ni siya na ay stock nga maabot. Ana gidaga niya og naa siya mga kami nga mga product. Nya karon na pag gini siya new opening nga food corner. So you can check it here. So naa diha kung asa makita ninyo ang iyang mga gipamaligya sa iyang bag-ong business karon. Welcome Remuel Ruta aka MM, Rosemary Baslao aka BB. Naunsa naman na. So, hi mga sis! Ata karon. So guys, nanadiri atong guest, ang tunato ka special guest. Actually nagchika na mi ron, so makita ra ninyo siya sa screen after na ko ma-edit ang vlog. So, let's start with the question Q&A. So kani siya naani siya yung mga name no. So ingnon rata mo para kakinsa ang question. So let's start. Question MM is for you. So ang question gikan ni siya ni Rosemary Houston. So ang inyong kay baba mo sa inyong mga follower, mga international. Nanamoy dagan ang mga question actually nagpundo na sa ako ang comment box. No so wa pa gani mo na expose daghan na kayong ganahan makaibaw sa inyong mga kalaki. So MM paminaw. So ang imo para imuha ni ha from Rosemary Houston. So naay nakabalita nga nagsige ra kag appeal og live sa supplier sa sapatos. Na chismis pa jud nga na-addict na ka og sige ra kag order time pa sa kay lisod usaray kamot.
Nagsige kag order niya, ugma ko no, manghasol ka og pabayad sa imuhang amiga sa Palawan. Unsa na ka tinuod ug unsang imong opinion? Legit. Ngano, unsa may naa sa live nganong maadik magid ang mga kuan, mga customer magsigig tan-aw, magsigig mine, bisan tuod ang budget ba nagkalisod. Ito ba ganan, no? Ay, ikaw si Panggal. Nag-isig panggal. Gal. Duha man nakabukang base sa tao, good influence o bad influence. Oh. So, ang live selling, kanang mga contact, suppliers na mga direct to shoot, lately dito na-altitude. Pero worth it sabi kay, you know, kinangat set up para ito mga sell. Okay. The price is okay ra. Worth it? Target ra. Uy, worth it masabi kay asa ka mangitag branded nga tag 150. Nga about sa pag-claim ng amiga dyan na. Kung busy ako sa ka-amiga, so kung kita to dili busy, kung kita to ang naay ka Night time. so siya ra dyan naman. So, yeah, okay naman sa doon kay along the way sa iyang pag-travel, along the way sa iyang pag-claim kay i-pray ba sa diya nga lang din mabangga party. Okay. So, magbunot na ta sa ikaduha. Let's start with the next question. So, para ni siya ning Rosemary. So, ang question kay gikan ni Jelsa Smith. Dagan ka suki og fans nga nangutana giunsa paglambo sa imong negosyo nga permiraman kuno silang nag-agig swipe sa ilang mga credit card taganaay new stock maabot. Giunsa nimo pag-roll imong puhunan? Ug nganong until now murag taga semana man ka mag-abutan og new stock nga puro man tagi utang. Mo na ginaingon nga rolling in the deep. Akong halin ana sa mga kuan, akong ginansya, ako rin sa nang i-rolling ini ka pagkaugma. So naama si mamayad og hinay. Ako rin sa tong i-appeal sa puhunan. Kanya mangumpara sa pagkaugma ang ginansya na sa dili gito kuhaan hangtod i-roll hatod mo dako na ang puhunan. Kunya, moto ka. Mudako na ang puhunan. Mudako ang puhunan, maunlod ang puhunan, ulo tawagin siya. Grabe, luta boy. Ang ila, nagluta ron ka, nag-uwa. Oo, pati yung lutawa ron na. Lutawang na kuhan eh. Unya, moto ka. Oh, anindot na nga episode o ka ng unya, mutuo ka. Unya, mo na to. So, di ka mahutdag puhunan, permi ka na ay kwarta, bisan tuod gipang utang na nila niya. Magmayad mas lapanag sa, di ba? Oo, nga mo dyan bayad. Ang kanang binayad, ihapak sa puhunan. Ano? So, naabay mga instances nga nahitabo, nga naay ni bayad og utang 400, yang imong girimit 200 ra. Posible ka na mga inanangan mga panghitabo. Wa sa Jud. Wako na masayo. Hoy, kay taganain mo doon na mo bayad, na mo siday mo sunod. Na may mo sunod kay ay sa luyo. Naman na yun, mamutang man. Uy, nag-unsa to siya dire. Uy, alay na mo nagbayad mo siya sa utang, kanang dugay naman kaya utang. So, may bawaan, Jud. Kato, si So, hindi na Mamita. may tabo nga. Si Mamita na ato'y pundo nga 1,200 nga taas kay panahon wa nagamit. Nya tagapangutana ni Mamita nga unsa man mag-order tag new stock mo ana ra ka nga napay daghan nga stock. So posible ka nga katong kwarta nga nahabili ni Mamita gigamit to sa laing butang. Oo, magamit siya na ako sa laing butang. Pero moingon ka nga mo bayad sa LBC, pangita siya ko paagi nga para ako tong mailisan haron ibayad sa LBC. Kaya nga no, di ka kabayad, mataktak pa sa mangita. Mangita laing kuwan, Tindera. tindera. So in Unya, moto ka. Oy,
Pero, Oy, yung far ha, sa pag-aingon ni mo agad ha? Shoot ko, wag yun. pero in fairness, Pero minsan, sige, sige, uy, pero in fairness, why kwarta, pero, Ha? Far ha? Uy. Paminaw, so far. Ha? Always yun na ah. Ngayon ka mo claim o ato yun. ug giunsa, asa Basta lang na ay asa makakanangita ning mga pundo nga og naay kalit-kalit nga mga gastuanan nga wa ka na ready, wa na day pundo, asa makangita ana nganong paspas ka makapangitag kwarta, asa man na siya ana? So, ana siya, makapangita na ko ng paagi. Makahuwag na ko sa mga kaamigahan na rin nas kay Pilit. Na naay makuot nga mo. Nga, ngayon ko, sis, kung mo si Tadeng ibayad sa kuan bi, kay wala nagasto bitaw na ako. After sige kayo siya magpahuwag. Kay kung siya sa magkinahanglan ako, nasa kay kwarta, ay makahuwag mo sa siya, o naipundo si Mamita. Okay, sunod kang MM. So ang question gikan siya ni Annalyn Hathaway. Kisa na question eh. Annalyn Hathaway. Annalyn Hathaway. So kay ilhado ka nga member or nag-lead sa insurance, nganong importante para nimo nga maglaan og budget para mo invest og insurance? Uy, basic. Usa na sa mga basic needs na kung tanan. Kaya, di ba? Ang life sa tao mo, kay duwa ra dyan ay padulungan, ay di mabuhay tag dugay or mamatay tag sayo. So kung lahat na to itong family, so dapat pangandaman sila na to ang mga angay pangandaman nga kanang sa tayo mag-capable, able pa ta, di ba? So kung ano kasi kung mamatay tag sayo, so kung lahat ba ka na to itong family, so dapat natin ikabili nila ng mga pinipin, sa mamatay, mabilak na sila at least ba? Financially, mag-clear ka, mahipos kang tarong, mahipos kang magtiyong kang tarong. Diba kaya, mabuhay sa tagdugay, diba, imagine, ang trend karon sa Philippines, kaya at the age of 60 na mag-retire. So ato na i-break na record, nga pwede pa mas lower pa ba, diba, kahit kung 60 ta, ma-enjoy pa din na nato, nga kung mataglakaw. So ano kasi mga 40, so target na nato, but the age of 40, so live like a king, live like a queen, at saan na time. So makuha na nato, kung ato na i-ensure that yourself, earlier, o kanang, sa time na kanang mga ito, para work, baka ito forever, di ba? Maura na, at least na yung sustain nato, kasi buwang na ta, at least, atong kuhaan mo, sustain sa itong mga needs. Nya posible ka na Bawas at the age of 60 na, posible ka na ma-afford sa mga minimum wages lang nga mga employees or katurang mga dagko gyud sweldo. Sila gani ang to tell you honestly, sila gani ang mas dapat naaana. Sila jud dapat ang mas naaana, di ba kay ang mindset mo gud sa tao karon mo na di mi amay ka kanimot ko work amay ka anana. So kung mo imagine ba nga mo gani nindot nagi ko work kano mukuha pa ko ana ni kuha gani ko ana nga capable og able na ko mo sustain sa kung need ikaw pa ka nga wa jud kayo. So daw na self discipline na jud naman like salary kung pila imong salary bali man gud ang kuan majority sa Pilipino ka pila imong salary ala gasto na pila na lang madulon mo ala i-save. So dapat unahan ang i-save. Basta ko, unahan na itong i-save niya. Ang rest, kaya muna na itong ikuan. Muna na itong gastuon. Kita mag-adjust rin, dili required na. Usahay, maglisod, masagod, murag sakto ra ba, mga sweldo, sakto ra, igasto, ibayad sa utang, unsaon pa ba na ila pag-budget? Nga, magsikir ta ginana. So, forever, so gana ang ana na dyan na. Ana na dyan na, so, gana na lang dyan ka, inana na lang dyan di ay ka. O, di ana na dyan na, wa. Gana na lang ka nga, imong daily kuan, inana ka ng sakto ra dyan, inana. So dapat para mo kuan ka, para mo mausabi mong life sa next nga days, the next coming month or sa year. So do something kanang murag level up ba maningkamot mas maningkamot di ka dapat kay alis ura day karon so dapat mas maningkamot ko the next day ka para ihangad ang kuan, ihangad ang cellphone ba imong agtang di makita. Imong agtang nga plain sige. So dili na daily. So dili na inani akong routine daily until magka-edad na lang ko nga inani na lang jud ka no. Ibu ko jud kaayo siya pang inana. So nara jud na siya kung maningkamot kay mo sa imong thinking ba imong mindset. So dapat importante jud na imong mindset kana imong perspective sa life kay mga jud na ang keyword din ang napili. Ya kana imong tapad na kana insurance. Sige na ko galgal ani. Wa gani ni ID usahay, balik sa sikat takuban ra ni sa merkado. Dapat ang mamito may magkuha-insurance kay magtisugo sa dalaw. Wala na kanila ka ID. Oo, So na siya ID, na siya identity. So kung balik siya tika, di rin siya takuban, pero di rin happy. Ano kaya
Sige, sige kung ingon niya. Pwede na jud 50. Nana mag mga insurance rin mga kanang okay ra jud kaayo like kanang Ya, okay ako na po jud kaayo ko basta wala jud ko pamation. 50 a day like inana. Dili ko magugatan jud ka sa monthly like mo sa mo like wala kay sweldo. Wala kay sweldo. Asa man ang finance ng healthcare. So that's it. That's kanang kuan ba? Unsa kay important na ato i-prioritize sa tunod jud na pag elementary na to, di ba? Masige tayo na health is wealth. So it's true. Ito jud na nga. Prioritize ni mong health. So ano jud mong buhaton? Tips lang ha. Kanang healthcare. Kung kag healthcare mo na katong kung in case maka-emergency or in case maunsa ka, at least na mo patambal nimo kay asa man ta managan, di ba? Wala man tay kapadaganan. So ikaduha, manage debt. Kung mo kag manage debt, ayaw jud pangutang as much as possible kay kung imo ibutang sa mind. Mangutang ka. So, ikaduha, manage them, tapos sa utang. So, kung mangutang ka, I have nothing against the those ka nang muanha, mangutang ka, kailan na yung mata of life. Pero, kung mangutang ka, makaingon, kung ano, binana na kay wrong na mong kanang management ba? Pag-manage yung money. Okay. Nakautang naman ka. So, hindi siya masolusyonan sa dahil. Pero, siguro, different cases. Pero, para na ko, para din siya. Usa din sa kang manage nga. Kaya, din na ito nga ka na. Kung pwede lang, kung madalang, so, dili, jud. May katulo, emergency fund, like sa pandemic. So, kung ka makuot-kuot sa imong bulsa, rapat mag-sipos kayo kay sa mas bitsin. So, pwede rin ito mag-utan. So, kung may bitsin o kasin, so tabaang. So, at least natin makuot piso. Ang una-una ang sagot sa mga tao. Ang investment. Hoy, ang una-una sa mga tao nganong magbayad, magkaana, nganong dili naman lang enjoy nimo tagaan daw nimo kwarta, wabi ka kay baw kanus ka mamatay. See, wa ka kay baw kung kanus ka mamatay. No. Mo na dinha enjoy ra nimo kuha ka nag-love sa imong family imong pamyahan kay mo ra na silang pamyahan magulanon. So mao nay kuan purpose. Okay na balance. Oh, balance man din sa diyan ihurot na jud mo tanan no imo na lang jud ikuan nimo deprive nimo imong self sa imong mga ganahan na balance life. So dapat kanang imo jud ihan ay ba kani magbutang ka ani diri dapita magbutang ka diri dapita magbutang ana mo ra jud na dapat mo ra na akong i-share. Giduka ang Stress kong kid. Oh, dito ka kasi gigungong na ko man. Kung nadiri ka ng mga anghel, nasa diri sige ganin na mahal, nasikuan sakay sigara mga nanay. Grabe. Oy, kani, sige, nindot ni kay nasa tayo makatunan. Para na sad ni nimo question from Gorio Williams. So sa balita sa imong mga fans, nga hapit na mahuman ang imong apartment for rent nga katas sa imuhang hago. Unsay teknik kanong nalampos nimo patukod? Na-share na lang ko ang teknik katong forecast uy layo pas tinuod uy nahinay ra na in preparation sa mga in preparation para sa next nga mga chapters sa atong life kay di beta forever we're hitting ko ana ba ya 30s so atong mga kasukasuhan o atong mga arthritis. So posible ba na mahinayan pud? Posible na mahinayan sa mga trabahante nga dili kadako og sweldo? Or para ra nas mga nindot og mga trabaho? Uy, no, uy, para dyan na sa tanan. Kung mag-save ka, keyword dyan na saving. Kaya lahi man ang kuan, level of kuan. Dahil sa kayo, no, kuapi ako raman ang okay of work. So, ang uban, kaya dili dapat dili, kung as long as nikita ka, bisang mapiso pa na, save it. So, sa sunod, question will be for Rosemary. So, gika di siya ni Christine McNuggets. Unsay matambag nimo sa mga batan-on karon nga nag-uros-uros ang mga gugma sa ilang mga uyab? Angayan ba ihatag og sayo ang kaugalingon ug ngano? Surrender ba ko ng badala? Ang bandera. Dili jud angay ka lang magdali-dali. Louder sis. Dili jud na angay ihatag jud ang imong Bahala nga dili, no? Dili hatag ang takot ko. dali ihatag ato ang pagkababay na lang. Dili siya issue na ako pagkababay na po. Ngano man sa imong pagka-experience na unsa man day andagan sa kuan og magdali ta? Pwede na siya nga ihatag jud nimo pagkababay ug sayo. Kaya ka mga laki, alam ko na lang siya kaya wala na siya og sa kuan pa nga kana og sa baguhay pa may pa na sila
Pero madugaya na, mapulan na nanin bugyaan ra ka. Saan na kaya ni? Kanya dayon. Bakla din ang so, ano? Kanya dayon. Oo. Buntis na ka, so looy kay ka. So, dili siya magdali-dali. So, nag-start lang ka, so study first sa usa. Hinoon gyud. Study first year, ano naman? Uy kay Study first usa. Okay ra na. Sa, ayaw lang sa ninyo, Buga-buga. nga mga dikit na ayo. In short, okay kang gugma-gugma. Ano nang buga-buga? Makahuwa ka rin siya in time. Perfect time. Uy kay di sa ginaangay magdali no kay boka ba sa batan-on pa ta. Dili na mao ang gihatag sa Ginoo para nato, di pa na gugma. So ug magdali ka nga na masugamak gi ka. Dili pa na. Oh, pero maguyab-uyab lang ka niya. Sige, rush mo. Oh, maog yun. Kaya murag, ang plano sa Ginoo ba, giplano ka ani nga, taas nga daan ba, pero ikaw nagdali man ka ni shortcut ka. So mo na, posible, makapagi ka og sayop. Sa imong kang paminaw, og wala ka nagdali atong taymawa, karoy, unsa makaroy imong kinabuhi? Kinsa makaron ang kuan? Kauban nimo. Yan to rin niya. Sa Hanmon yan, high school graduate raman ko, so Wala pa puro ko. makabitsumi sa lahat ko. So nakatrabaho ko makabitsumi. Kuan, mag-bye-bye na ta. Kung sa man amoy gusto ko pasalamatan inyong mga sponsors, inyong mga fans. Papasalamat sa leasing company. Sa Oishi. For the food. Yamay butter, Nissin water. O sa Lutas Residence. Para sa ilang aircon, sa lighting, sa rain, rain outside. Sa Gito for guesting us. To more guesting. To come. And we don't go stand sa camera. We para po. Oh, sorry, sorry. Uy, ug na yung mga viewer. Sige, mag-bye-bye na tabi. So, thank you for guesting, no? Till our next vlog. Next vlog. Bye! Click and subscribe and hit the notification bell for more. More! Para ma-notify siya para ma-notify for our next videos. Bye! So, mahuto na humanang amo ang G-Talks, no? With my closest friends. So, grabe jud kay kung i-chat lang na namo amo ang mga chika-chika, grabe kay kaaligri. Pero sa kuan kung naay mga camera mo nagdili kay mi kapalabi og sulti-sulti no kay kung ato na ni ipagawa sa social media posible nga natay mga bashers na ay mga masakitan diha og uban pa. So I hope wala tayong mga disclaimer no kay it's only for fun. So, sani siya sa amo ang routine kung magchika-chika mi kay mahumusa sa usag-usa o uban pa. So, I hope na mo yung mga nakatunan sa amo ang episode for today. So, pwede ra mo maka-request o mga topic nga amo ang i-discuss sa sunod nga vlog. So, thank you for watching and I hope you guys enjoyed my video. Please click a like and subscribe. Bye!